Yes mga brother. Naataron diri sa mutong brother nga left right ni Juby mga brother. Kiwat yung ko niya mga brother. Paling layuan po dahil ni. Hasta siya wa siya kaduod sa iyang balay. So karon ato site tour ni siya mga brother. Nulong taron diri mga brother. Palami taron mga brother. Chill ta. Sa man wala na abot ay wala na dayon ang atong bukid nga itong isabutan mga brother. So let's see sulod ta mga brother. Ayo. Nay ice. Uy. Uy. Saya to. Tena, uy. Welcome na mo balay. Ay, pare. Bagay tayo. Bagay tayong dalawa. Ano ni Paris? Abinaw naka-standard. Ay, sir. Oh, good morning. Ay, good morning. Hindi ko ma-exotic. Mga player. So, yawa mo ta aning house tour na to mga brother, ay? Sorry kayo, abo lang gidaghan og black kay daghan kay milyones niya. Wala biya ko sa tao diri. Grabe. Ay, may kwarta. Usa ka lap. Yep. Dua. Tolo, grabe yan yung balay, murag bolt mga brother. Sinsert pag nila. Kwartahan ganing tagbalay diri. Guys, thumbnail. Ano ka? Oh, grabe. Oh, diba? Balay nga itika. Initiative ah. Then ang mga sugakod. Wala ka. Oh. Sada. Sa job. Alit. Wow! Mga Baling ka, itika. Grabe. Ay, sir, sa inyo ang pagpuyo, sir. Kamusta man, sir? kaluwi sa Diyos, dugay-dugay na San Bidiri, pinaagi sa mga pag-ampo, kami gitabangan sa labang makagagaho, magpuyo nga malinawon. Mga klasya, daghang kaayo, kami salamat. Grabe ya. Kisik-kisik mo diyan. Mga among mga amigo nga nagabot sa among kinabuhi, magpasalamaton mo kami kay sila mabi-abihon o mga maayo kayong mga kasing-kasing sa mga. So mga badar-badar, grabe kaya among tripping ron mga badar-badar. So si Joby ron mga badar-badar. Ay, ang magtimaan ka mga badar-badar basta ang usa ka tawo limpyado na siya. Magtanaw ka silang CR mga badar-badar. Kung naitubol na diya ba? Hugawan na siya. So i-check na to ang iyang CR mga badar-badar. Kung hugaw iyang anidoro mga badar na igit na hugawan, damak. So dara ilang CR mga badar-badar. High-tech po na ilang CR mga badar-badar. May butang na to ning ang camera diri sa bar mga badar-badar. May flash po na iya. Mga tayong kumbula. Wow! Grabe ba yung hiyaga? So dara ilang CR mga badar-badar. Hi! Wait badar-badar. Marami ako nakitaan. Nakikitaan. Lakit! Whip. Tumawa na. Ay, kamama rin. Muna nag-duster na yun siya badar. Sagad ragunin siya. Bitay-bitay ang kabalong na yung mga bisita. Wag lamang tagui. Ay kami na re-adjust. So mao ni CR clear mga badar-badar. So clear, walay tubol. Clear. Grabe, libyado ni si Joby mga badar. So ga-tripping si Joby ron mga badar-badar. Luto siya spag. Oh my god, the best. Pasta de chorizo. Pasta de chorizo. Fried sardine. Oh, masisoyo. This is a Spanish dish originated by my ancestor.
first. Ang recipe gikan panisa ko mga lola-lola. Yehey! Okay. Wapo na siya lumay job. Nakabalo na niya kagi. Ay, Paghuman. di ba sa imong bana ba wapo Ay. na gilumay. Ay, di na kinahanglan lumay na kumana. Mga Aside from na mga brother, ang master bedroom na to, ato i-check brother no? kung master ba yun? Master na dyan. Master bedroom. Worth Bakit? kaning balay mansion ni Juby diri mga brother worth di siya 20,000 a month. Yes, ang swimming pool kay nas ato. Swimming pool na sa atop. Kusina na 20,000. Ipon kita. Asa atop? Ay dito. Grabe kayo. Wala pa na brother, automatic ra na siyang Ang elevator kay. na elevator mo gawas na mga brother. Then aside pa na ana brother, safe pag kaya diri kaya sila 24/7 nga security diri brother. Dili ako security. Mga order na rin. Dili ako security. Actually mga brother, all in one na siya. Husband, then security guard brother. So, check na ba tayo sa kwarto ni Juby mga brother. Oh, grabe ka, nice. Napakoy joystick mga brother. Oh. Woohoo! Lang, magdula-dula di tayo nila mga brother. Ka-chill ba, oy? Okay. So, mga sa ito mga brother no? So, mag-prepare sa may diri among mga kalanon kay hapit na panihapon. And ipanggutom na ni mga tao, ni mga itabo job. Sa una kay dawat limpyo naman. Gani. Ayan na rin paningkamot ni mo diri oh. Oh, tanaw ko singot gay. Asa? Akong golden ko. Oh, gikan pa ba na pa CT scan mga brother. Yung scan sa itlog. Kung di patimbang gay. Alam niya oy. Nasagad na ni gay. Pinasagad tanawa ko na. Wihee! Tupperware po do. Gulang nagigugay ka nagindi kong Tupperware. Mag-bring house ba? Oh, astiga jog. Mas nice kay palungan ang suka. Sige, sige. Ito. Dili na kita. Oh! Makita color change. Anong kapalaran ni Muntoy? Anong kapalaran ni Muntoy at malalaman natin. Siguro ang buhay. Pa ba si Amuntoy? Ni. Pasok Lord. Bulang kristal. Pulagi, Nimpula. Hoy, ninglayan na po color. Wow, positive. Si Amuntoy. Ako na yun or dugay-dugay? Wala din ako na-upload eh. Basta I-upload na ito. Hikers. Miss Rep here. Go! Salamat kami dito sa pagkakaroon ng masuk sa kalawasan taas ng trip. Ilan po ang pagkaon na lagi sa mga kabaran ng mga isog na masko para sa mga ilan po ang tanga makakagulit kusog niya ang lyrics nga istorya na gano'n niya dapat ganahan yung istorya kaya babae kaya paninguhan ang kinitanan Lord, yung among pasalamatan ni mo sa inyong dalang pangalan. Amen! Amen! Grabe.
Dunggan na tahanan ni Lord.